Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og Happy Preparation Day. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 24 giuluhan og si Kristo anaa kanako ang paglaom alang sa himaya. Ang atong teksto makita sa Colosas 1:27. Gibutan sa Dios ang pagpailang ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Kapag laom, si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Ang usa ka kahibalo alang niini nga kahibulungan naghatag og yawi sa mataglain kini nagaabling ngadto sa kalag sa mga bahandi sa universo sa mga puruhan sa walay kinutuban nga kalambuan. O kini nga kalambuan mabatunan pinaagi sa kanunay nga pagpadayag nganhi kanato sa kinaiya sa Dios. Ang himaya ug ang kahibulungan sa sinulat nga pulong dili na unta kinahanglan nga magsusi pa kita sa kamatuoran. Walay mas labaw nga kahibalo, walay dugang nga kalambuan. Ang Dios muhunong nasa pagkalabang makagagahom ug ang tawo muhunong nasa pag-uswag. Salamat sa Dios nga dili ingon niini tungod kay ang Dios walay kinutuban ug diha kaniya ana ang tanang mga bahandi sa kaalam. Mahimo kita nga hangtod sa kangturan magkaplag, magkat-on apan dili gayud mahurot ang mga bahandi sa iyang kaalam. Iyang pagkamaayo o ang iyang gahom. Tuguti nga ang nagapangita alang sa kaluwasan sa Dios magahupot sa mga kusog ug pagkamatinduanon nga iyang batunan alang sa kalibutanong bandi ug ang tumong maangkot. Ang tanan kinsa nakigpahat sa iyang kaluwasan dinhi ug kinsa nagalaom sa pagpahat sa mga kahimayaan sa ginharian sa umalabot. Makigiusa uban kang Kristo ang matag usa angay nga mubati nga siya adunay responsibilidad alang sa iyang kaugalingon nga kahimtang. Kung kini sila magpabilin sa ilang Kristohanon nga paglakaw, si Jesus diha kanila mamahimong paglaom alang sa himaya. Ug ang ilang kalipay ug gugma ang pagsulti og mga pagdayeg alang kaniya aron nga sila mapalagsik. Ang buluhaton sa ilang agalon duol o hinumdum alang kanila. Ang matag Kristohanon angay nga magpadayon gikan sa kusog ngadto sa kusog ug gamiton ang tanan niya nga makusog sa buluhaton sa Dios. Kapag laom, ang kinabuhi sa usa ka tinuod nga tumutuo nagapadayag sa pagpuyo sa manluluwas. Ang iyang tibok kinabuhi usa ka testimonya sa gahom sa grasya ni Kristo. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat nga imong gipadala kanamo ang imong anak nga si Kristo nga among paglaom alang sa himaya. Tabangi kami nga kanunay kami magatuto kaniya sa ngalan ni Jesus. Amen.